Ah. Ito ni. Kat gabi mga gala ako. Kaon ni sa agaw butong. Ako ni sa kanog. Gabi. Butong. Kinagang. Kaya rin ko nung isang kata ko masaka ko siya kahoy, nagkong kahoy pang mamuong. Iya ko na kung katkatan og butong. Kay painom yan. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Maginaot ko nga mutanaw mo sa akong channel o mo subscribe mo sa akong channel kay daghan pa ta gisgot isalida sa akong channel nga malingaw mo. O karon madto na ko sa babaw nining amo ang lungsod kay adto na ko ang akong amigo o dili kay amigo igaagaw nga dili kasarangan ang iyang pagkatao kay putol siya tiil og kamot pero alisgado. O madto na ko karon ipakita na ko ninyo. Kay mo ni ang view sa balay sa igaagaw nga yang Lag Isayas. O bukid sa doon Tubudio. Mo ni yang rest house. Pero na ni siya balay nga kapuy-an nga tarong sa iyang igsuon gi nani siya sa iyang igsuon pero sahay siya og laayan ani siya puyo. O maudto o maghimo siya sa iyang produkto. Daghan siya produkto. Gani karon naghimo na siya bituon para sa Pasko puhon. O preparasyon ibligyan niya sa merkado karon adlaw Domingo madto na po ni sa merkado human ang gama niya bituon. Kantigo po ni siya magama og nail polish. Siya ray maghimo og kantigo po ni siya katkat og lubi. Kantigo po ni siya mo mamuong og kahoy nga dagko. Tiaw mo na makita niyang kamot oh. Pagkataton ko ni mo. Anay tiil oh. Biloy anang daw. Mo sample po ni siya sa lubi karon. Pakita na to pero di sample lang. Sakto. Amo sa kazad. Sige. Kau magbuot. Okay. Okay, magkikso nakita na to ang scooter nga hinimo ni Isayas. O kita niyo. O kita niyo makita na to nga nindot nga pagahimo. Ang ligid na ay guma. Nya labaw pa sa normal ang yang paghimo ini dita katuo nga yang hinimo ni. O sakyan sa yang apo-apo. Yan pinalanggang apo-apo anak siyang pagmangkon. Lain taon no giwasingan ni bagong ginasingan no niya yang apo mo ni yang gitagan-an binangga niya ni kayo buutan puning bataa liwat sa uyuan o yan apuhan. Okay niya kita natong uban na napay lain natin pakita ninyo ug ang bituon niya hapit na mahuman gao hagit tangang pagrawon niya girawunan pa niya ang bituon parang nindot pero di sa nato ni tap-tapan kay madugay ta siguro nato ni pa humanon siya porma kung taon makitaan na nato kung sa resulta. Okay, aniya kita ninyo nga nahimo na ang bituon og nayang apo-apo ing tan-aw in taon yaning gitrain pud unsaon paghimo ug nakaron ragaraw na siya. Kini si Isayas sabi ninyo unsa ni siya graduado ni siya og college dito ni nagtrabaho sa Davao City sa una. Sa ang iyang kurso General Radio Communication GRCO General Radio Communication nagtrabaho ni sa stasyonan nga DXRA na-close na nya pa uli siya buhol nya man siya na mga nangita siya mga diskarte ug daghan siya nakita nga diskarte tungod sa iyang kapugigan kining among mga apelyido ganados dili kay rampar ay naibawan naay pod ang amo daghan pod ang mga parente ni Gasini kami diri labi na ang si Gasini daghan po naibawan sama namo diri nga dili ra pod na ingog dako na kayo nang iyang achievement karon pagrampa pero di man migintigo na kanila nga amo bituon lisod na rampa pero rampa meron kami dua aron ipakita na mo nga kamaong yana kay mga kaliwat ming ganados mangrampa min dua aron tuo mo di mi kamao pero sa amo nang dugo nga kugihan gyud mga ganados pero di pud tanan kay kaning tawo di man tupong nay pobre nay dato amo anay kugihan na po tapulan sama sa uban. Okay nya ato nang humano nang yang bituon ug adto na puta sa yang nabuhat kanhi
og karon yang buhaton mo adto panig kuan ron merkado luon kay maligya pa ni siyang produkto tigo ni magamag nail polish kanang panguan sa kuko. Wa atong nilpailoy. Oh. Nail file di ay. Oo. Okay, mo adto ko mo tanaw kusod sa. Hi guys, diyan ako dili sa balay sa akong igagaw. Musaka ko sa asuban sayang apo-apo kani. Ato rin tanaw kani. Okay, ari na ko bye-bye ninyo. Hello. Hi, diyan ako. Ang tanaw resod, bundot kay resod ay. Ay, kadaghan diya mali daghan star diri oh. Dai star diri daghan oh, star. Oh, dili gihimo pa to daghan mga isang sako gid ni. Yuyo tra. Daghan star para pon Pasko ni ha. Daw, Ako. mana? Ang mana kaysa kita siya ni preparasyon pohon Pasko daghan to palito. Luminan. Kit. Mao ni ang rest house ha. Kita yang ilang hinimo niya ni. Napagani to siya hinimo nga scooter nga gipa ko na siyang apo-apo anak siyang pagmangkon makita na to perting lami pagkahimuha murag way diferensya o yang taas mo ni taas niya mo na yang hinimo ra niya kita nyo yun sa niya na paghimo ng katkas Tututin. o katong scooter ato isunod to og dyan mga yang mga projects sa ka o habog ni siya yun sa niya ni pag o diyan na humana yang hinamo Tuon. hinimo sa bulanon ginama sa bulanon hinimo kita mo Ordero ni sa namaligya o kuan sa merkado kanang mga kuan kitchen utensil mga kuan bungay mga sunggang o kanang mga langgana mga ilang maligya da og na Disyembre og sila bituon ako skeleton kay sila rin mutaplap mao pa ni akong panapikan lagi na Pasko na hapit kay pangload ba nako pangload sa kuan save ang load gaw doon sa cellphone okay karon normal ana maglisod gaw ha ang normal nga tapulan maglisod ang trabaho ani mo o napatay pakita la diyan na po gapon naghimo na po bungay sani nga po bungay o bugay ni sa ganang handle sa bolo bungay sa sabi saya bungay oh tiyaw mo na mahumana ro tao dati pakita balikod kay ang gabi ra na kita mo yang kamot ni kat-kat ang lobe tiyaw mo na ning buhata na ami agi aning bukid ning lasang ang yang giagi kahimo ka taani og kitay mangani di karon adlaw lisod kayo na yang apo-apo yang anak sa pamangkon yaning gitrain mo na yang helper ng taon siya nagapadung maghimo og hagdan bukid niya bakilid padung mi maghimo og hagdan kay iyang pagian sa mga tao na siya kinaiya nga manggiloyon sama sa among parente nga sikat na karon nga gisigasini manggiloyon og tiguang kani siya manggiloyon po ni sa among kaliwat ganados man niyang lola o amo ning mga kaliwat ni gasini dili kay magpag-angkon ha kundi malipay si gasini sa mga tiguang ako ipakita ni iyang parente gani dili iya parente manggiloyon man gihapon to siya labi natin dili palabi pata sa iyang pangga sa mga tiguang yun ani tiguang pero kugihan yang parente among parente dili kay pagpangangkon si gasini ako magitong parente bahala na siya di maangkon ako kay ako pobre pero sa tinuod parente gyud adto kay ang amahan ako igsoon man sa akong inahan ug kani among mga kaigsuonan sa Bohol kay taga Bohol man gito siya mo ni siya taga Mukpok kani siya taga Mukpok may kagikan ganados ang lola ini amo ra gyud mga kagupa o among kadugo mo tiyaw na tanawan ninyo kita ninyo ang kahimtang ni Isayas sa yang tiil galisod na wa siya maglisod kaya ko niya na gahimo pa siya dang iyan ning hinimo na natay nga abot sa siyang hagdan iya pag yun gining siminto ni manigaw okay na komportable na ni
Accessible na ato padung sa asa ni padung gaw. Ato kasada ni padung. Tiaw mo yang gihaguan ha. Oh, mao ni yang trabaho. Ato sa mga ginang trabaho ni apit sa kabuwan. Pila ka Apit sa kabuwan. trabaho nimo gaw? Sus, ara-aron lang makaagi ang mga tao gaw. May dugo gyud kang kasini gaw nga ang iyang advocacy para sa mga tiguang nga maka-access sa mga lugar nga atuan. Ya ato ginang kasing-kasing gaw nga ganados di pag-angkon kay sikat siya. Bisag kinsang ganados sa ato ng parinti gaw. Diba gaw? Mao ni iyang buhat gikan sa ubos. Hantod sa taas. Tiaw ni bata, maayo na pagsaka. Iyang trabaho ni Agaw Isayas Ganados Palban. Kaliwat sa Mukpok. Niya siya. Saka sa siyang hagdan. Yang hinimo ang hagdan. Ang saka pag yun na siya lubi. Nawa nyo ang yung forma. Kita ninyo, tiil niya. Pwede ba kaya gaw basta ato ning ikuan sa YouTube gaw ha? Mananghid ko ni mudaan kayo basig mo kung ikihagaw. Dili. Dili. Ikaw. Makita nato sa artista ta po, artista ka pohon gaw. Ayaw yung taong ko biyahe gaw ha. Ayaw bisag di na ka munagad. Nagdad ya po. Sige gaw. Siyang balay yang apo-apo. Padulong ni siyang balay. Ito yung balay. Ito na yung apo-apo nga buta sirit at satoy na. O kari si Agaw. Sakap mi siyang hagdan. Ikan sa ubos padung sa taas. Mao ni yang gitrabaho. Tiyaw mo na. Legalisod gani kung saka niya siya yung trabaho. Okay gaw? Okay na. Okay. Mana? Moy lasang ni dapit. Padung siyang balay. Balik ta siyang balay. Tara. Yang rest house. Rest house niya na. Pero nagin na siya kapuyo sa anang yahang igsoon. Pero anhala siya magpahuway o maghimo siyang produkto. Di ba gaw? Tuon nga. Mga bituon. File. Nail file. Kamo siyang nail file. Okay na na. Padung na yun siyang pauli. Umay ka makaguha ka. Naluyam ka gaw. Ay kawa man ka. Imbes niya kuhinuon nga saktog tiil. Hangat na hinugo. Kini nga lubi niya. Kagaw ni Sayas nga sinaka. Tuo mo kita niyo karon masaka sa lubi. Iyan ang sinaka gahapon. Uwan ako maabti kay inlakaw na ko. Inlakaw na siya paganhin ako gahapon. Iyan ang sinaka. Yang balay. Kana. Yan ang rest house. Pero na sa tapad yan ang sayang isuuna. Okay. Kaya siya independent nga pangatao. Hindi mo ngayon magtipo og kuan. Gusto niya nga na siya kwarta. Nga ikapayat og bugas. Dili siya mangayo. Og nagadawat makasap gaw. Nakadawat tayong taon. Sabi ko gawa. Balik-balik sa DSWD. Oo, sige lang gaw. Basta nakadawat gaw. Ay problem. Okay, hey guys. Yan na po di ako ring hagdan-hagdan nga hinimo sa akong igagaw nga si Isayas. Okay, mao ni yang hinimo. Agyanan sa mga tao nga yang pinangga o gimahal. Bisay na ana siya nga yang panglawas nga naay kakulangan. Bosa ani ana ko. Hello, hi guys. Mi kayo hagdan si Isayas. Gikan sa ubos padung diri. Yan ang hinimo. Okay. Mga milpail na hinimo o kinsa tong mga manikerista nga lima sila og asa gamiton nga para limpios ko kaya akong mga ginama nga milpail pwede mo palit nako kung apa ko dagang suki dito sa Tagbilaran City ang mga parlo dito halos tanan parlo ako na to suki sa gaw sa may gamana gaw sa may gamana kuani ang gigamani na lipak butong ba slicen anya butangan o liha tagpilay buok ka na gaw back and forth back tagpilay buok tag 5 ang buok ani barator gaw sa mahal na sa uban paliton gaw ay
Mahagid pero sa mall. Okay, okay ta sa maluoy ni agaw. Ari lang mo dire. Ano pakyaw. Pwede pila ka libo pwede magama ni mo nagaw. Magmatag daghan og nay mo order. Bisag Daghan din na pwede. Why limit gaw? may limit ang order ani dai daghan pa ko oy. Si makigsunan kung pwede kung kinsa to maluoy nga mo order di kayo kaluoy lang. May muslan gyapon nyo magnegosyo mo. Nya ikaluoy po ninyo kay makaginansya po si agaw o gamay. Palit mo ko. Kahit ang bugas kay independente saya kagingag gikaingon ko na independente ni nga pagkatao di mga umangayo. Galing kay na luoy ang gobyerno gitagaan sa sap nakatabang yang dako. Okay, salamat. Nakapital siya. Mo na iyang resource din siya mga ngayo mo tipo siyang mo tipo siya sa igsoon pero maglain siya higda. Kaon to dito mo tampo ba ni siya? Palit na siya iya. Ya ihatag sa igsoon tingali. File sa ako manibak kay. Para na ni ready na ni mo adto mi sa merkado limnik sakay na ho. Tapo ko. Kay bawal ang bakride. Tapo ko lang tapo ko lubi. Saka paglubi na nami sayang ipakita nga pagsakat-kat og lubi. Sa gawa. Kat lubi mga ugala ako. Kaon ni sa agaw og butong. Ako ni sakan og lubi. Butong. Hinay gaw. Kaya rin ko ni sa kata po masaka po ni siyang kahoy, dagkong kahoy pang mamuong. Iya ko na kung katkatan og butong. Kay painom niya nako. Salamat gaw daan gaw. To na siya tunga-tunga. Makita ninyo. Di gani ko kasakag lubi nga sakto og tiil. Di gani ko abot sa tunga. Kani siya di online abot na dito. Taas na ning lubi ha. Ginoo ko. Ginoo ko. Kita na, abot na. Abot na akong igagaw sa kuan. Kaliwat ganados niya. Kaliwat ni sa Murampa. Murampa po ni ron tataod. Di kay lubi ra yang nibuan. Kaliwat rampa po ni. Pero di kay mga bayot ni nga. Kay mga rampa mo ro kinabuang nga. Hindi ko po may Murampa. Na po yung mga ganados bayot pero natural man na sa mga tao na ibayot na ilaki. Di man na mawa. Okay, ilan na ng kuan. Ilan na ng pagkatao. Di na to na kuan kay inborn na. Di na ingog. Kaya siya, ablidal yun yan nga mukat-kat ng lubi. Ito na, abot na. Mas babaw, pitin, habuga. Magkuha na siya butong. Kuhan. Ito na sa luyo. Ito na sa luyo, di na makita na sa luyo. Ayan, magkuha na ito siya butong. Okay. Ito na. Ano makita. Kita nyo, ito na. Ito na. Ito i-focus i-focus. Na siya, kuha na siya butong. Asal napita to. Ano kita gaw? Nara. Sige gaw, pungisa gaw, ihagbong gaw. Ipakita hagbong gaw, ipakita. Ihagbong, hawa day. Galigid. Adra. Muna ni. Kanay daw sa gaw. Napadong na siya munaog. Ano na? Naog na. Tiyaw mo nakita nyo. Naog na ang agaw. Taas na ang lubi. Hali na yung lubi-lubi. Lubi. Di na yung lubi-lubi. Pusing gaw. Pusing. Kaway-kaway po. Kaway-kaway. Ano siya? Hangata. Ako pa, uban pa to, saktong scotches. So ginawa, kaya pagsakal ganito yung hagdan niya, ginawa, lusod ganito. Okay, muna lubi. Muna butong, nagkuha sa mga agaw, akong kan. Okay, muna ni. Okay. Inom tag, lubi. Okay, inom. Okay na. Matamis. Okay, thank you gaw sa imong butong gaw. Pwede na ang akong igagaw. Sayang kaliwat pagkaganados kay tigo mo rampa. Rampa kuno gaw be, kaliwat ba ka? Ay makaliwat yun dayo. Kumao din mo rampa. Okay, padung na sa merkado mo display sayang produkto.
Rampaw na. Oh, gasini ganados kaliwat sa Mukpok, Loon Bohol. Oh, back. Okay, side view. Okay. Oh, kanya view ba, back view. Side view. Okay. Guys, thank you guys sa pagtanaw sa akong channel, sa akong YouTube channel. O si Sayas mirampaman sa among kaliwat ko murampaw sa bako. Pinagasini. Oh. Kita niyo, gasini pala. Okay.